Word of God to be shared by Ate Micah. Mayong gabi sa tanan. So karon nga mga oras no ato sang paminawon ang pulong sa Ginoo. Tara. Sige. So sayod kong kaning adlaw. Check 1 2 3. Amen. 1 2 3. Okay na. Okay. So nasayod ko kining adlaw karon usa ka subo apan ato pong tanawon ang laing nga bahin sa kung ang tao mamatay no. So ingon diha sa Ecclesiastes 3:1 paingon sa Dios, ingon ang Dios, adunay panahon sa kanang butang ug takna sa matag kalihukan ilaw sa langit, panahon sa pagkatao o panahon sa kamatayon. Kung gihani ang tanan sa pagpiyong sa ilang mata lang sa pagampo, mahal na mo nga langit Lord, Ginoo, salamat o Dios ning kagabion. Nasayod ka o Dios sa tagsa ka mga gibangbati ning imong mga katawhan karon Father God. Lord, ako nagaampo Ginoo na pinaagi sa imong pulong karon nga kagabion o God. Ikaw maoy mag-comfort, maghatag og hapyas ka kanang kahapsay sa kasing-kasing o Dios sa mga tao nga nasakitan karon Lord sa pagkawala ni among igsuon Father God. Salamat kayo Ginoo ngayon kasi pulong na dili mi nimo biyaan ni pasagdan o Dios. Ang tanan dungog himaya o pagpasalamat imo lamang o Dios. In Jesus name we pray. Amen. No? So, usbon ko, Ecclesiastes 3:1 paingon sa 2, adunay panahon sa tanang butang ug takna sa matag kalihukan, ilawom sa langit, panahon sa pagkatao ug panahon sa kamatayon. No? So, ang Dios yun, mga igsuon, nagpahinumdum gid sa atong tanan, nga ang atong kinabuhi, dili kita permanente diri sa kalibutan. Naagyo'y kahumanan ang atong kinabuhi diri sa kalibutan. No, o kaning kinabuhi nga naata karon usa ni kagasa nga gihatag sa Dios kanato. O kinahanglan nga kini gasa nga gihatag sa Dios sa atong tanan ato ning ampingan. Kay kini nga gasa mubo o delikado ni nga gasa sa Dios. Nganong delikado man tungod kay wala ka mahibalong hangtod kanus-aran ni taman nga gasa magdugay. Walay assurance kung imong edad taas o mubo. Daghan kaayo mga kaigsunan nato nga nawala na sa pila pa ang edad. Imagine atong igsuon, no? Bago pa siya nag-build up sa iyang kinabuhi apan maura mo dito ra magbiutaman ang gihatag na kinabuhi nagasa sa Dios sa iya. So wala kay mahimo ni ana. No? So importante nga atong gamiton ang atong kinabuhi gyud sa matag adlaw sa atong pagpuyo. Gamiton nato ang atong kinabuhi nga nay kahulugan. Ayaw basta-bastaha ang imong kinabuhi igsuon kay pag-abot sa panahon mo na itong inumduman aduna pa ka ikaduha nga kinabuhi nga tuan. Apan dili ta lisod kay ta makasulod didto ano man abot sa panahon hukman man ta sa Dios. No? Pag-abot na niya itong kinabuhi karon matubang man ta sa Dios. Dili man pangutan-on sa Ginoo nga unsa na imong nahuman. Di man mangutana ang Dios kung pila na nadato na ba ka.
Di pod mangutana ang Dios kung unsa pod ang imong gibuhat sa kalibutan nga pila na ka country imong nalaagan. Di pod mangutana ang Dios kung unsa ka kagwapa, unsa ka ka-bright, dili mga igsuon. Kundi ang pangutana sa Dios pag-abot sa panahon, unsa man ang imong gibuhat sa kinabuhi nga nalipay ang Dios. Mo gina ang atong hinumduman, matag higayon nga motambong ka og patay, matag higayon nga maka-witness ta nga naay namatay, hinumdumi gyud nga moabot pud ang panahon nga kita pud mamatay. Ug moabot ang panahon nga kita pud moatubang sa Dios. Munang kanang gasa sa kinabuhi nga naa ka karon, gamitan na nga mahimaya ang Dios sa imong kinabuhi. Nasayod ko nga kaning atong experience karon, especially sa family, direct family. Grabe nga kasub-anan ng ilang nabati. Grabe kasakit tungod kay mingawon ta, no? Mo man gid na mingawon ta sa mga panahon nga kauban nato atong minahal sa kinabuhi. Mingawon ta sa panahon nga naka-build up na tag memories. Mga estudyante siguro na sila memories nga na-build up sa ilang teacher. Mga maestra, katrabaho, dani ni teacher, na siguro sila yung mga moments nga ilang gina-treasure, labaw na ang pamilya. Apan, ingon diya ang pulong sa Dios sa mga igsuon, sa Salmo 34:18, ang Ginoo duol sa mga nagpangutan o nasakitan. Nakakita ang Dios sa inyong mga luha karon. Secretly, bisan pa magdi mo magpakita sa mga tao nga nasakitan o nagilak mo, apan ang Dios nakakita sa tanan nga mga tinago na ito ang ipangbuhat. Kana imong kasing-kasing karon nga gigisi tungod sa pagkawala ni ining atong igsuon, nasayod ang Dios niya na. Apan ingon ang Dios nga dili kaniya biyaan ipasagdan. Katulong nga punto nga gusto nako nga atong pamalandungan mga igsuon. Ang atong kamatayon dili ni mo'y katapusan. It might be this will be the last diri sa kinabuhi sa kalibutan, apan there will be another life after diri sa kalibutan. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Juan 11:25, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. So gitudlo ni Jesus niini nga pulong nga ang kamatayon dili katapusan para sa mga nagtuo. Kung ang atong mahal sa kinabuhi na kaila kang Jesus, anaa na siya karon sa presensya sa Ginoo. O wala na'y pasakit, wala na'y luha. Kung buto na hunaon, bisan pa magsakit sa ato, apan, hayahay kaayo si Teacher Living nga nawala na siya karon. Nganuman, she will no longer experience the pain na iyang na-experience na katong nagsakit pa siya. She will no longer suffer sa mga butang na nagsuffer siya din sa kalibutan. Because sa presensya sa Dios mga igsuon, wala na'y kasakit. Manang buhi nga pagdasig nato nga mga buhi pa, kung gusto ta nga wala na'y kasakit, ang sunod nato ang kinabuhi. Kung gusto ta nga mauban nato ang Ginoong Dios, makauban ta sa kinyarian sa atong Kristo, tarong nga ang imong kinabuhi igsuon. Estudyante ka, unsa man imong gipakita sa eskwelahan? Maayo ba? Maestra ka, maestro, unsa man imong gipakita sa imong mga katrabaho o sa imong estudyante? Maayo ba? Malipay ba ang Dios? Ginikanan ka, unsa man imong gipakita sa imong mga anak? Maayo ba nga malipay ang Dios? Mga anak, ikaw ba karon sa imong kinabuhi isip anak, igsuon o amigo? Giunsa nimo pag kinabuhi ang imong kinabuhi? Maayo ba? Kay usbon ako, moabot ang panahon na moatubang ka sa Dios o gamiyang pangutana, unsa imong gibuhat nga kaayuhan sa kalibutan aron dawaton ta ka sa akong gingharian. Ikaw o ako ang mag-decide sa kung asa ka paingon. Kung dili nimo tarungan ang imong kinabuhi karon, assurance nga magbasol ka o magsakit ka sa ikaduha nimo nga kinabuhi. Apan kung tarungan nimo ang imong kinabuhi karon, mintras buhi pa ka, adunay assurance nga maglipay ka uban ang Dios sa langit.
Munang in every kamatayon nga atong ubanan igsuon, ayaw i-take for granted nga mauban ra ka kay naikapi. Mauban ra ka kay nagsabay-sabay ka sa imong barkada. Mauban ra ka kay basta na lang for obligation na lang nga naayong presensya nga nagpakita ka, no. That should be a reminder, a warning to all of us that our life in this earth is temporary. And we should be careful kay wala ta kabalo kinsay mosunod. Asa ra tataman o kanus atataman. Karon pa lang, we need to prepare. We need to take this opportunity nga magkinabuhi ta nga malipay ang Dios. Munang hinay na ko nga hagit sa tanan. Kung pangutanon mo karon, kung pangutanon ni mo kaugalingon karon, andam na ba ka? Kaya I bet you siya, teacher, I don't know if 100% ready na ba siya. Or i-expect ba niya nga mamatay siya. Pero ikaw karon nga naminaw, ikaw ug ako karon nga naminaw, na anak kay kahibalo. Nga anytime, pwede ikaw ang musunod. Munang pangutanay mo kaugalingon, andam na ba ka? Andam na ba ka nga matubang sa Ginoong Dios o tubagon ang iyang pangutana? Ayaw sayangi ang gasa nga dihatag sa imo igsuon. Kay bisan pa kining bata nga niya karon, wala tay assurance kung mag-una o mahulay ba sila sa ato. Even ang anak nga naa sa inyo karon, wala may assurance kung ang imong anak ba maulahi or mag-una sa imo. Kunang tudlo mga ginikanan, tudluwi ang inyong mga anak sa plastan. Aron sa panahon nga kuhaon na sila sa Dios, andam na sila. O mga ginikanan, mga hamtong, tudluwi ang inyong kaugalingon na as much as you can, give your life to Jesus. Because wala mo nasayod hangtod ka na sa araw mo taman. And maura na ang atong duha ka paingnan. Either you will be in forever na pain, or you will be in forever happiness with the Lord. Tungod kay gibuhat nimo ang maayo diri sa kalibutan. Ikaw ug ako mag-decide kung asa ka paingon. Tungod kay ingon ang pulong sa Ginoo sa Ecclesiastes, adunay oras ang tanan. Adunay pagkabanhaw ug adunay kamatayon. Atong timan-an nga kaning naa sa ato karon, imong posisyon, imong kwarta, imong kamaayo nga hitsura, imong tanan nga naa sa imo karon, at the end of the day, muuli ug moatubang ka sa Dios nga walay dalhon kundi ang imong espiritu. Dili mo madala imong kwarta nga pilan nimo katuig gihaguan. Dili mo madala imong grado nga pila na nimo katuig gibilar-bilaran. Dili nimo madala imong sakyanan, wala kay madala kundi ang tubag lang nimo sa Dios kung unsa imong gibuhat sa kalibutan aron malipay siya. Kay kining pulong dili naman ni para sa patay, para na sa atong mga buhi. Kay right now, wala ka kabalo kung asa na si ate karon or si teacher karon. One thing is for sure, matubang siya sa Dios ug ang Dios na mahimo kung unsa ang buhaton. Apan ikaw ug ako nga buhi karon, mintras kaya pa ug naa pay opportunity, use your life aron makapahimaya sa Ginoo. Amen? Manggihan niyo ang tanan sa pagtindog. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amahan ako nga langit nun, Lord. Nasayod ko, O Diyos, nga ikaw nahibalo sa tagsatag sa kakasing-kasing, binuhatan o kinabuhi ni ining mga tao nga naakaroon.
O God, nahibalo sad ko Lord nga ikaw ang Dios nga mupasaylo Ginoo. Nasayod ko Lord nga dili nimo intention Ginoo, dili ka musugot Lord nga dili nimo madala tanan sa imong gingarian. Apan gitagaan sad nimo Lord og free will Ginoo nga magpili kung unsaon namo pagpuyo ang mong kinabuhi Ginoo. Lord, ako nagaampo dining mga tao nga anaa karon o God. Nanginaot ko Ginoo nga ilhon kanila Lord nga Dios sa ilang kinabuhi Father God. Nga magpuyo miktanan Ginoo, nga malipay ka o Dios. Dili man perfecto Ginoo, pero salamat Lord nga hinay-hinay baguhon na mo among kinabuhi Ginoo, alang sa imong kahimayaan Ginoo. Pasaylo ami o God sa mga butang nga wala ka nahimaya o God. Sa mga sala Lord nga balik-balik na mo kinabuhat Ginoo. Sa mga butang Lord nga nahibalo mi Lord nga dili dapat buhaton apan among gibuhat o God. Ug sa mga butang o God nga dapat namo buhaton pero wala namo nabuhat Ginoo. Nagaampo ko Ginoo nga sa pag-uli ining mga tao sa ilang panimalay o God. Ila kang ilhon o ilang ihalad ang ilang kinabuhi sa imo Father God. Salamat kayo Lord nga kaming tanan o God maka-prepare me mintras buhi pa mi Ginoo. Kay ikaw ra gid nasayod Lord hangtod kanus ataman niining kininggasa nga imong gihatag sa ako. Himoa o Dios nga mahimo mi Lord nga malipay ka Ginoo sa among kinabuhi Father God. Sa mga tao Lord nga naglisod karon og release Ginoo sa mga butang nga dili maayo. I speak in the name of Jesus Father God. Ikaw magpag-o sa ila Ginoo. Ikaw magtandog sa ilang kasing-kasing Ginoo. Ikaw mag-istorya o ikaw Ginoo maoy magpahinumdum sa ila Lord nga ang kinabuhi sa kalibutan temporaryo lamang o Dios. Salamat kaayo Ginoo, wala mi Lord mahimo kung wala ka. Among ihalad Lord si Ate Livini, si Teacher Livini diha kanimo Father God. Salamat kaayo Ginoo nga ikaw o God maoy mag-atiban sa iya Father God. Ug among buhi nga pag-ampo Ginoo sa tanan pamilya Lord, direct family ni Ate Livini Ginoo, nasayod ka Ginoo sa mga kasakitan na ilang gibati karon. I speak comfort Ginoo sa tanan mga tao o God nga nasakitan Father God. Gikan sa mama, sa papa, down sa mga igsuon, paingon sa pag-umangkon, sa mga kaparintihan, barkada, amigo, o mga special someone ni Teacher Livini Father God. I speak comfort, Father God. I speak healing, Ginoo. Kupaya sila, Ginoo. Ngayon kasi mong pulong, Lord, dool ka sa mga nasakitan, Ginoo.